Taliwala sa pagkahilig sa mga Pinoy sa mga K-drama o K-pop, patok usab karon ang pag-enrol sa gitanyag nga Korean language class sa usa ka unibersidad sa Davao City. Ana airport ni Sheila Vergara Rubio. Annyeonghaseyo! Usa lamang kini sa Korean words nga sagad madungog o ginasundog na usab sa mga Pinoy kinsa mga Korean novela addict ingon man mga K-pop fans. Sa pagka-addict sa daghang Pinoy sa K-drama o K-pop, nahiling na usab kini sa pagpamalit og mga K-pop merch o Korean food ngadto sa mga daghang misulpot nga Korean store sa Davao City ingon man naghandom nga makaadtog Korea. Apan tungod kay aduna pay pandemic, gitanyag sa usa ka unibersidad ang online Korean language class kung asa dili lang matunan ang maong lengguwahe, kung dili hasta na ang ilang kultura. It's really a hit lalo na sa mga adult learners ngayong pandemic kasi everyone's into K-drama, K-pop, so they want to enroll para they will understand their idols, K-pop idols, and sa mga K-drama po para they could understand sa unsay ginaingon sa mga K-drama, dili na sila magtan-og subtitles. 2 hours per day ang klase ug ang kinatibuk-ang programa mulungtad og 30 hours kung asa mahatagan og certificate ang makatapos niini. Kung wala lang untay pandemya, ilakip sa programa ang pag-adto mismo sa Korea susama sa ilang laing language class. Ang BTS Army nga si Hana Kang hilabihang lipaya nga dunay sa mga klase nga gitanyag. Sumala niya nga mas masabtan na niya ang iyang ginakanta nga Korean song. Number one, they wanted to understand po the lyrics kay, 'di ba? That most of the K-pop na mga fans or kuan kay kanang nagapaminaw lang sa song kay ganahan sila sa beat, pero it would be better if makasabtan po nila kung unsay pud pang meaning ato na lyrics. Kauban si Bebot Kahes sa kamera, ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao.